terrorism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, usa patay, 5 samaran, human mapunggitan sa truck ang usa ka tricycle sa Magbet, Cotabato. Pipila ka mga lugar sa Lamitan City, Basilan, gibaha. Sa detalye sa atong mga balita, usa patay, 5 ang samaran, human mapunggitan sa truck ang usa ka tricycle sa Magpet, Cotabato. Mipadapli na sa kalsada ang tricycle kay nagub-an apan naabtan pagyud kini sa truck. Ani ang report ni Marvin Revilla. Dedo na rival ang usa ka babae samtang laing 5 ang naanguluman na bangga sa usa ka Isuzu truck ang Honda TMX 155 tricycle. Alas 6:30 gabi Agosto 31 dito sa Barangay Gubatan sa lungsod sa Magpet, Cotabato dinhi sa probinsya sa North Cotabato. Giila sa Magpet Traffic Investigators ang namatay nga si Jaysa Almadin Bantak, 19 anyos ug residente sa Barangay Pangawaan, Magpet, Cotabato. Samtang ang naangol giila nga si Ajesa Hapon Sisa, 31 anyos ug residente sa Barangay Poblasyon, Magpet. Prisel Dormintes, 19 anyos ug residente sa Barangay Bagumbayan, Magpet. Arbijen Costari Pakilya, 24 anyos ug residente sa Barangay Poblasyon, Magpet. Pauline Shane Ibanez Binluan, 28 anyos nga residente sa Barangay Poblasyon, Magpet, Cotabato. Samtang ang driver sa truck na ilhan nga si Christopher Manila Ortiga, 39 anyos. Samtang ang driver sa truck na ilhan nga si Christopher Manila Ortiga, 39 anyos ug residente sa Barangay Kaburayan, Libungan, Cotabato. Ug ang driver sa tricycle giila nga si Asterio 8 Aracap, 45 anyos, minyo ug residente sa Barangay Gubatan, Magpet, Cotabato. Sa talaan sa Magpet Municipal Police Station, pauli na unta sa Magpet proper ang tricycle nga gisakyan sa mga biktima. Apan aksidente kining nabangga sa usa ka Isuzu truck nga nasa daplin sa dalan sa Barangay Gubatan. Daling girespondihan sa kapulisan sa Magpet ug dali kining gipangdala sa ospital. Sa Kidapawan City ang mga pasahirong naangol. Apan gideklara sa doktor nga dead on arrival si Bantak. Sa pagkakaron, anaa pa sa Magpet Police Station ang duha ka driver. Gipahimangnuan karon sa mga otoridad ang mga driver nga mag-amping ug maghinay-hinay sa pagmaneho sa ilahang sakyanan. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe! Miiskapo ang tulo ka mga pineriso gikan sa Zamboanga del Norte Correctional and Rehabilitation Center nga nagatubang og lain-laing kaso kagahapon. Nagpadayon ang manhunt operation sa BGMP aron madakpan og balik ang mga misibat. Ani ang report ni Grace Alcunaba. Miiskapo ang tulo ka piniriso sa Zamboanga del Norte Correctional and Rehabilitation Center sa Barangay Don Jose, Aguirre, Manukan, Zamboanga del Norte kagahapon, Agosto 31. Hangtod ni mga takna padayon pa nga nagapangita ang mga otoridad sa tulo ka preso nga miiskapo sa Zamboanga del Norte Provincial Jail. Giila ang mga nakaikyas gikan sa ilang detention cell nga sila si Edwin Albesa nga taga Santa Filomena, Dipolog City ug may kasong rape o pagpanglugos. Si Carly Tutuan nga taga Barangay Palaranan, Manukan, Zamboanga del Norte nga nagatubang sa kasong frustrated murder. Ug si Silverio Baginat nga taga Barangay Uyan, Dapitan City nga aduna usay kasong murder. Matud pa ni Jail Warden Jose Pascual Ramuran nga kagahapon bandang alas 4 sa hapon nakaiskapo ang mga gipanghingan lang mga preso ug hangtod karon padayon paghihapon ang ilang gihimong manhunt operation ug padayon usab sila sa paghimo og investigasyon kung giunsa nila kini pag-ikyas. Gisaysay ni Warden nga kumpleto man unta ang mga piniriso og suporta gikan sa provincial jail ilawom sa administrasyon ni Governor Halushos sama sa pagkaon ug uban pang panginahanglanon. Maong wala pa sila masayod kung unsa gayud ang hinungdan kung nganong miiskapo ang tulo ka piniriso. Giawhag karon sa publiko kung si kinsa ang nasak-an o nakakita sa tulo nga mga takas nga preso, mahimong mutaho sa buhatan sa pulis o mutawag sa cellphone number 0970-080-2242. Grace Alcunaba, Newsline Philippines. Stay safe.
Upat ka mga tao ang gipangdakop sa mga otoridad sa Glan Sarangani Province human masakpan nga nagpalusot og mga wildlife species sama sa iguana ug bao. Giatiman dayon ang mga na-recover nga mga mananap kay 5 niini ang nangamatay. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Arestado sa mga operatiba sa DNR Community Environment and Natural Resources Office Glan ug Eastern Sarangani Coast Guard ang upat ka mga smugglers nga misuway og palusot og kapin gatos ka mga wildlife species. Sumala ni CNR officer Dr. Rosalinda Cortez, nagpahigayon og sea patrol ang Philippine Coast Guard dihang ilang nasiplatan ng usa ka bangka nga gisakyan sa mga suspect gikan sa Balot Island, Sarangani, Davao Occidental nga dunay kadudahang karga nga mga kahon. Giinspeksyon sa mga personahe sa PCG ang dala sa mga suspitsado ug nasayran nga duna kini sulod nga klase-klaseng reptile species nga walay mga permit. Gilangkuban sa 22 ka green iguana, usa ka blue tree monitor lizard, 3 ka green tree monitor lizards, 2 ka bangay monitor lizards, 4 ka black and white tego, usa ka giant blue tank skink, 11 ka eastern blue tank skink, 3 ka red-footed tortoise, 6 ka leopard tortoise, 8 ka Mediterranean tortoise, 42 ka Asian forest tortoise, 2 ka heads pig-nosed turtle ug 3 ka cobra. Dunasay 3 ka Asian forest tortoise, usa ka bangay monitor lizard ug usa ka green iguana ang namatay ato sa inventory tungod sa stress ug mishandling. Gikumpirma ni Dr. Vernerino Lasperga, ang municipal veterinarian sa Glan, nga ang mga wildlife species luwas gikan sa bisan unsang sakit ug anaa sa kustudiya sa Belmar Eco Park aron maatiman ug makarecover ay kini transfer sa Regional Wildlife Rescue Center sa Lutayan, Sultan Kudarat. Gilubong dayon ang 5 ka mga mananap nga namatay. Ubos sa Republic Act 9147 kun Wildlife Conservation and Protection Act of 2000, ginadili ang pagpatay, pagpanakit, pagkolekta, pagbaligya o pagtransport sa bisan unsang klase sa wildlife species nga walay igong permit pwedeng masilutan. Gikustudiya na sa mga otoridad ang upat ka mga wildlife smugglers. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! Gibaha ang pipila ka mga lugar sa Lamitan City, Basilan tungod sa siging ulan. 2 ka team sa mga rescuers ang gideploy sa Begang National High School kay gibaha ang eskwelahan nga daghang mga estudyante. Apektado sab sa baha ang 20 ka mga pamilya sa usa ka purok sa Lamitan. Ani ang report ni Grace Alcunaba. Gibaha ang pipila ka eskwelahan dinhi sa probinsya sa Basilan. Kini ang epekto ni Tropical Depression Gardo samtang nagdagan paingon sa extreme northern Luzon. Dinhi sa Isabela City, nabati ang presensya ni Gardo tungod sa pagbaha nga nag-aghat sa CDRRMO sa pagpadala og 2 ka team sa rescuers. Ang unang insidente nahitabo sa Begang National High School, diin ubay-ubay nga mga estudyante ang natanggong sa mga lawak sa ilang eskwelahan tungod kay giabot sa baha ang main ground sa campus. Ang mga estudyante gidala sa mga responding team sa mas luwas nga lugar. Sa laing bahin, ubay-ubay nga mga kabalayan ang nabahaan sa Purok 7 sa parihong barangay tungod sa pag-awa sa suba sa lantong nga nagbilin og dili mo minus 20 ka pamilya nga apektado. Ang mga responder sa CDRRMO miadto gilayon sa ibang lugar human madala ang mga magtutudlo ug ang mga estudyante tungod kay gikinahanglan usab ang ilang tabang sa Purok 7. Bisan pa nga kadaghanan sa mga residente nagdumili sa pagbakwit, gikumbinsi sila nga muhawa tungod og alang sa ilang seguridad. Ug aron masiguro nga dili makahatag og dakong kadaot ang pagbaha, usa ka team ang nagpabilin sa lugar aron mamonitor ang sitwasyon. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe! Giduaw ni DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. o hepe sa PNP ang haya sa opisyal sa kapulisan sa Ampatuan, Maguindanao nga namatay sa ambush o nanghatag sab kini og award sa mga pulis nga nasamdan sa ambush. Ani ang report ni Marvin Revilla.
Gibisita ni DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. o PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. ang haya sa namatay nga Municipal Police Chief sa lungsod sa Ampatuan nga si Police Lieutenant Rinaldo O. Samson kagahapon. Miyerkules, Agosto 31, 2022. Namatay si Lieutenant Samson human giambush sa wala pa mailhing mga armado. Ang ilang sakyanan sa diyang pabalik na sila sa ilang stasyon. Nahitabo ang krimen sa barangay Kapinpilan ng Patuan, Maguindanao kaniadtong Martes, Agosto 30. Ang mga opisyal miadto usab sa ospital nga kung asa nagpaali ng mga samarong pulis. Wala na nabisitahan si Corporal Indab nga nalubong na kini base sa kultura sa Islam. Ang mga biktima maghatod unta og warrant of arrest batok ang Kamer Kambal nga nalambigit sa kasong pagpangawat. Apan wala kini maabti sa grupo ni Samson si Kambal. Hinungdan nga mibalik kini sa ilang istasyon apan pag-abot sa barangay Kapinpilan, gipaulanan sila og bala hinungdan sa kamatayon ni Samson ug ni Indab. Atol sa pagbisita, gihatagan ni DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. og medalya ng kadakilaan ang mga namatay, samtang ang medalya ng kadakilaan og medalya sa sugatang magiting ang gihatag sa mga samarong mga pulis. Gidayeg ni Secretary Abalos ihang mga pulis nga namatay sa ilang dedikasyon og kaisog sa paghatag og matinud-anon nga serbisyo sa katawhan. Gipaabot usab ni Secretary Abalos ug PNP Chief Police General Rodolfo Azurin ang ilang pasubo ngadto sa mga pamilya sa duha ka namatay tungod sa ambush. Tungod sa pangitabo, gitanggal isip Provincial Police Commander sa Maguindanao si Corporal Christopher Panapan. Gihiulipan kini ni Corporal Ruel Rulan Semerse nga gikan sa Police Regional Office sa SOC Sergeant Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. At tangi! Tuna Festival sa Jensan iselebrar tibuok bulan sa Setyembre. O mga miyembro sa 4P sa Cagayan de Oro City gitudluan sa pagdaginot o pagnegosyo. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer Junior College and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company.
Gipang inspeksyon sa mga otoridad sa Zamboanga City ang mga tricycle nga nagabiyahe sa syudad aron masigurong luwas ang publiko gikan sa mga kolorom nga nagabiyahe o nagapa-pick up og pasahero. Gihimo sab ang operasyon aron masiguro kung wala ba nagpasulabi og pagsingil og pamasahe ang mga driver. Ani ang report ni Grace Alcunaba. Nagpahigayon og inspeksyon sa tanang tricycle ang lokal nga panggamhanan sa Zamboanga City kagahapon. Gihimo ang inspeksyon isip pagtuman sa direktiba ni Mayor John Dalepe nga wag tangon ang mga kolorom og illegal nga franchise holders sa tricycle. Ang city government pinaagi sa hiniusang paningkamot sa opisina sa City Administrator, Zamboanga Police Station 11 ug sa City Traffic Enforcement Unit nga nanguna sa pag-inspeksyon nga gisugdan kagahapon, Agosto 31. Ang crackdown operation gihimo aron susihon ang mga papili sa prangkesa sa mga tricycle nga nagabiyahe sa kadalanan sa dakbayan sa Zamboanga. Ang mga tricycle gipahunong ug gipangitaan og mga papeles ug dokumento sama sa ORCR, franchise nga nagapamatuod nga duna sila'y prangkesa ug uban pang dokumento nga makapagpamatuod nga legal silang makagamit sa karsada sa ilang pagpamasada. Matud pa ni Police Major Chester Natividad, hepe sa City Traffic Enforcement Unit, ang operasyon nagtinguha nga mapanalipdan ug maprotektahan ang publiko batok sa mga illegal nga tricycle. Kini nga operasyon gihimo dili tungod kay kontra sila batok sa mga driver sa tricycle, kung dili gihimo kini aron matabangan ug maprotektahan ang mga pasahero, mga drivers ug ang mga legal nga tricycle franchise holders. Tumong usab sa gihimong tricycle crackdown nga masayran sa mga otoridad kung unsa ka tinuod nga ang ubang tricycle drivers nagasingil og sobra sa ilang taripa, samtang ang uban mamili o nagadumili sa paghatod sa mga pasahero. Sumala sa balaod ang taripa sa plitihan ang ngayang nakabitay sa sakyanan aron makita sa mga pasahero ang ilang plitihan. Ang City Traffic Enforcement Unit adunay mando nga kanunay magbantay o magpatuman sa mga balaod sa syudad kabahin sa trapiko. Ang mga walay papeles nga mga tricycle kon kolorom dili ang ayang mamasada kay kung simbako. Dunay disgrasya, wala sila'y incurabcy ug igo na lang manghilak ang mga maapektuhang pasahero. Maong hugot nga ipatuman ang mga balaod sa trapiko ug balaod sa kadalanan. Grace Alcunaba, Newsline Philippines. Stay safe. Tibuok bulan na sa Setyembre sa ulugon ang Tuna Festival sa General Santos City nga magsugod karong adlaw. Og pinagi niining pagbalik sa face-to-face nga selebrasyon, mas makaagni pa kini og mga turista nga makapaasdang sa ekonomiya sa Jensan. Anyang report ni Eugene Hinutan. Gisugdan na sa General Santos City Government ang pagbalik sa face-to-face nga selebrasyon sa Tuna Festival sugod karong adlaw Setyembre 1 human na undang og 2 ka tuig tungod sa pandemya. Sumala ni Tuna Festival Director Joel Inabangan, sugod karong tuiga usa ka bulan na nga isaulog sa Jensan ang Tuna Festival nga kani usa ka semana lang. Tema sa selebrasyon karong tuiga, ang pista sa karagatan, ibalik ang saya at sigla. Din mulungtad kini hangtod sa Setyembre 30. Plastado na sab ang kada adlaw nga maaktibidad sa Oval Plaza. Sama sa Tuna Fest, Skills Competition, Zumba Marathon, ug sugbahan sa dalan sa Setyembre 3, alas 5 sa hapon nga libre alang sa tanan. Dunasay amateur boxing tournament, Mobile Legends tournament, basketball league, tuna kasayahan, business fair ug ang Miss General Santos City 2022 nga nakatakdang ipahigayon sa Setyembre 18. Busa gyawhag sa Tuna Festival Director ang mga taga Jensan ingon man ang mga silingang lugar nga makigduyog ug saksihan ang ilang ingranding selebrasyon. Kahinumduman, daan ng gibutyag sa City Tourism Office nga ang Jensan Chamber of Commerce and Industry Incorporated ang mudumala sa selebrasyon sa Tuna Festival karong tuiga nga giaprubahan ni Jensan City Mayor Lorely Pacquiao. Din mukabat sa 6 million pesos ang gigahin nga pondo sa lokal nga gobyerno. Tinguha sa LGU Jensan nga pinaagi ni ining Tuna Festival mapalambo og balik ang turismo nga nahagba tungod sa pandemya. Ang tinuig nga Tuna Festival, usa ka pista sa kadagatan o mabulokong selebrasyon sa syudad, din ginapasundayag ang kaabunda sa mga isda nga makuha sa Sarangani Bay ug ipakita ang padayong paglambo sa fishing industry sa Jensan. Din anaa sa 400 to 450 metric tons nga isdang tuna sakay sa 20 ka fishing vessels ang mudunggo sa Jensan Fishport Complex kada adlaw. Kini na ang ika-24 ka tuig nga isaulog sa Jensan ang Tuna Festival, din ang syudad
ang giilang pinakadakong producer sa sashimi grade tuna sa tibok Pilipinas. Hinungdan nga giila kini isip tuna capital of the Philippines. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gipailawom sa training ang mga miyembro sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program Conforpi sa Cagayan de Oro City aron makakaton sa pagdaginot o pagnegosyo. 82 ka mga miyembro sa 4P sa Barangay Tuburan CDO ang gitudloan kung unsaon pagsusiner sa ilang madawat nga benepisyo aron makabarog na sa ilang kaugalingon. Pinagi sa Community Improvement Division kuyog ang First Community Cooperative City Social Welfare and Development Office ug DSWD Region 10 kagahapon Agosto 31 nagmalamposon ang training sa tinguha nga maedukar o magiyahan ang mga 4Ps beneficiaries nga makakaton og save and invest pinagi sa First Community Cooperative. Ang susamang pagbansay sa mga miyembro sa 4P sa syudad usa lang sa mga nagkadaiyang benepisyo o serbisyo ubo sa cooperative program sa opisina sa CID. Ugmaw kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita ug impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo kana ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!